may gabi ang taga-West. Bihiran sila. Kumasayok naroon sa mga alas 11 sa gabi. Dito dapit sa Amerika. Kita alas 11 sa bundag. Pero ilan alas 11 sa gabi. Gabi, di pa galing ko sa bado pa. So, ito ari, galing ko nakasawak alas 11 sa bundag. Okay. And this morning, pila ba ninyo na sinati ang presensya sa Ginoo? Ngayon, nasang ngunit ko. Wanted ay tawagan, videographer. Wanted tawag, videographer. Nato, kayo niyo sweldo? Mamao sweldo sa congressman? Ito, we are looking for volunteers. Karena mo video niya, mo edit po. Video niya, mo edit po. Huwag ka mo video, okay. Ito niya ko. Huwag ka mo edit, ito niya ko. Okay, so, karong butaga, di pa ita kay unas tanan, natay mga bisita, gikan sa laing lugar. So, we would like to welcome our visitors. Nobody ka tayo din. Check the names nila. May o si Aina from here on. Kanya si Bro J. Si Bro J. Ito itong palampakan. Welcome mo sa Chris Mission Ministry. Kanya, katong dugay-dugay na po na itong wala na ikauban. Ito po palampakan. May ikauban. Ato po i-welcome ang mga kaigsoon na ito mag-join online. Walay bukas. Naas ka Team Ernie niya, nag-join. Wala si Brother JR Lina Araula from South Korea. Of course, di na ito kalimtan ang Bahay Family po. Nasunod po niya sila. Wala sa tanong niya ang mga tawaan we would like to welcome you to GCF Online. Ito palagpakan sila. Kaya ngayon, nga dili mo matanggap. This will be an experience na balik-balikan na to. And nainig butaga, hindi na ko magpaligoy-ligoy at kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Hanggang no? Salamat ko ni Pastor Aroro nga gitagaan ko niya bagong pintelpendere. Kuni nga ako yung taraw ko magsulat. Hindi rin ni Ganda yun. Okay. Sa mga niagi ng mga ilang mga panahon atong giisgutan, ubay-ubay nga sinalalan mga isgutanan sa hinamdon pa mo ito. Karon dili na ni mga atong isgutan. Kaya permanent na ni wala mo ko yung asinton. Ato gani rapli na natin rin, dire na tayo sulat. Dire na po sa ubos na po sulat. Okay? Dire. Anak ko. Okay. So, wala na kapil na. O, kiling ang dawa, atong isgutan ang topic na di siguro kayo interesado, pero hilabihan ka importante. Dili ko sure mahuman ako ni tanan ron. Pero ato aning paningkamutan nga mahuman. Okay, karong butaga isgutan na to ginatawag nga. Ready? 1, 2, 3. Okay, Holy Spirit. Now, ito na ko katuig sa November dire. Pagsulod pa na ako daan, mo na rin nakabutan ko sa ato ang tubangan yun. That is a very good kanang words nga naaliha kay Zara, ibutan diha. Welcome, Holy Spirit. Now, ang uban, dili sila allergy sila ng word na Holy Spirit kay kung mag-hisgod na daw Holy Spirit katulad na mag-create yung atong bar, yung ligid sa salong. Murang ilang mahinumduman ba? Pero
dili lang na mao, atong isgutan ron ang pagkamahinungdanon o kinsa kining persona sa Biblia nga gitawag og balaang espiritu. Tungod kay this is a part sa ginatawag nato nga Godhead o sa kinatibukan na pagkadiyos. Okay. So, karon kinsa may nanaan sa Espiritu Santo. So, usahay mo sa English kaning Holy Spirit, gitawag siya sa English na translation, ang karaan gada ni is Holy Ghost. No? Wala tayo lang pinulungan, no? Ato balaang Espiritu, Holy Spirit. Balaang ang Holy Ghost, Holy Spirit, balaang Espiritu. Holy Ghost, balaang Espiritu. Ang mga nag-ilalim sa duha. Pero sa karaan nga hubad, ang Holy Spirit, ito dyan, Holy Ghost. Unya, kay kining Ghost, naman yung binisaya sa tuwa. Di ba? Doon sa man yung binisaya sa Ghost? Oh, multo. Pag-abot ng multo, may ko natatawa na, sablo ka na, ginakay multo ko. Nakuha ninyo ang sa ato ang tanawon, muling medyo hadlok ang mga tao ani pag-abot ng bala ni Espiritu, kay ang ilang huna-huna, diri man. No? Diri man na huna Espiritu ko. Kato nang hiyupon ka niya, pabugnaw ng tingkuyo niya, kung ang nindog mong balahibo, mga tayo ng huna-huna kay Espiritu man. Pero atong iskutan, ang Espiritu nga iskutan sa Biblia, dili multo. Okay? Atong marunaan, so Espiritu Santo. Now, kabalo ba ka na ang Old Testament, ay salamat Ginoo, issue din na ito ang sounds. Anyway, so sa Old Testament, makita nato din ang pagpamuhat sa Diyos sa karaang tugod. Ang makita nato din sa karan Amahan, no? Lord, Father, muning gani si Jesus ni sulti ako mo apo mo, tingnan ninyo Amahan namo, di ba? Ang address na sa Amahan. Unya nabot ang period ni Jesus Christ diri sa New Testament. Kinsay nagministeryo diri? Kinsay namatay sa cross? Ang anak, di ba? Ang anak. Unya kay ang anak bisa ka magbalik sa langit. Pero na siya gisaad nga dunay ipadala nako gikan sa Amahan. Dili mo nako diyan ingon nga mga ilog. Okay? So, dili na karon sa ginatawag nga kapanahonan sa simbahan or sa ato ng panahon sa church na nasayod ta nga naa gihapon try kuyog o kaumban nato o kana mao ang gipadala ni Ginoong Jesucristo gikan sa Amahan nga gitawag og Holy Spirit. So, Old Testament, namatay si Jesus diri sa New Testament, o niya sa kapanahunan karon sa ginatawag na church. Kita, di ba? Na ang Espiritu Santo. New Testament kaya po na ay, hindi ko alam. New Testament kaya po na. Pagsunod sa New Testament si Jesus, pero under bigyan siya kaya po sa Old Testament. No? Si Jesus ang iyahang kultura na naabtan ilanong pangyapon sa damang tugon. Pero kini karon ang bala espiritu atong iskutan kay mo man importante nga masabtan ato kung unsan iyang pagpamalihok sa atong taliwala sa pagkakaroon. Now, para sa mga baguhanon nato dinhi, palihok sunod ra mo kay naamoy makatunan ani. Bonya sa mga karaan ko, sunod ra gyapon mo. Inagyapon mo yung makatunan. Atong ablihan ang atong Biblia. Balik ko sa Bible show na to. Lucas Kapitulo 24, versikulo 44 hanggang sa 53.
verse 44 to 53. Ano sa una? Unya, niingon siya kanila, kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo. Samtang uban pa ako kaninyo, kinahanglang matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta. Ingon man sa mga salmo si Jesus niya nagsulti sa iyang mga disciples sa diha nga nabanham na siya gikan sa mga patay. Matudinhi, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Dayon, o diingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Minaw, kamo mga saksi niining mga butanga. Dayon, o ako mismo ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Now, take note dihadaan. Ningon siya, ako mismo ang mupadala sa gisaad. So, una na ay gisaad. Nakahinumdum na kasananaan di mo? Kunya wala natuman? Dili di mo. Matuman yun eh. Gisaad sa akong amahan apan kinahanglan na ay unsa? Na ay apan tanawa lagi. Daghan gisaad pero apan unsa? Pero na ay apan. Ato pa rin apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad, sa Jerusalem na syudad. Hantod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan sa katusa. Balik sa tagawan. So ang gisaad nga ipadala gikan sa amahan si Jesus mismo mo ipadala apan na ay ginatawag nga waiting time. Kinahanglan maghulat mo hangtod nga mukunsad ang unsa? Unsay mukunsad? Gahom. Okay. Naay gisaad, naay waiting, naay mukunsad. Malayo ta. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania diin giisa niya ang iyang mga kamot. Si Jesus ni isa ngadto kamot o gipanalanginan sila. Unya tanawan mo sunod. O samtang gipanalanginan niya sila, nibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya o unya nibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Kanunay silang dito sa templo o nagdayeg sa Diyos. Okay. Now, naay gisaad, gipahulat, kay naay gahom. Hubanan ani witness kining iyang matinunan mga 12 disciples ni Jesus na nag-atubang ani niya. Unya ningon siya, sa di pa mo mahimong mga saksi, bali siya kamo ang saksi ning mga utanga, pero sa dili pa nakakita naman mo kuyog naman manako tulo ka tuig kapin manato kuyog kamo may nakakita kung diyon sa nako pag-ayo ang mga masakiton, diyon sa nako paghimo og mga milagro, kamo man tanan saksi niini. Apan sa di pa mo mahimong saksi niini mga butanga, pasabot ipanugid ninyo sa uban, hulat lang sa mo kay suluban mo gahom. Ano to? Di ba? Naay gahom nagikan sa kitasan. Now, ang pangutana diha karon, kaning gisaad natuman na ba? Munay akong pangutana inatapan nimo, natuman na ba ning gisaad? Inao pareha ra pud niya, saad-saad unya way katumanan. Mula ginahugot lagi dayon. Kaya nakahinom do magkaging sa tanawa lagi. Diba? So, pero atong panahon ini ang Espiritu Santo gisaad. Unsa ang gisaad ang Espiritu Santo? Juan kapitulo 14 bersikulo 18. Atong tanawon, John 14 verse 18. Na klaro kayo dinhi nga dunay gisaad ang Dios. Si Jesus mismo
mismo niyo siya, dili ko kamubiyaan nga daw mga ilong tuwapos. Kung pasabot, walay inahan, wako'y amahan. Mubalik ako kaninyo. Ano to? Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako, kay ako buhi man. Mabuhi usap kamo, diha sa ta. Now, ingon si Jesus, dili kanako biyaan na ilong tuwapos. Ano ay mo biyaan ng Diyos siya? Di ba? Pero naisaad siya na dili niya biyaan na ilong tuwapos. Kaya nga naman, sa Juan 16, versikulo 12 o 13. 16. Juan 16, 12 o 13. Daghan paunta kayo akong isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inikabot sa espiritu sa kamatuoran. Unsay maabot? Espiritu sa kamatuoran, which is the Holy Spirit. Matulad niya, tultulan kamo niya sa tibuok na kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadumog, ingon man sa mga butang nga malabot. Ang Espiritu Santo mao'y motultol kanimo sa tibuok nga kamatuoran. Kita niyo na? Naay mga taong di jud kasabot, bisan kung saan mo pasabot. Muna na kinahanglan kang moampo. Nga kunsaran siya sa Espiritu Santo, aron siya sabot. Kaya mutuldo niya ang Holy Spirit daw sa 13, himayaon niya ako kay ada sa tulad na ito. Diyan ako ito. Now, Juan 14:26. At ito sa 14:26 ng Juan. Isaad ang Espiritu Santo. Now, palihog diri. Paminaw mo kayo. Isa mo abot ang Espiritu sa kamatuoran, magtultol kaninyo sa tanang kamatuoran. Sa 26 sa Juan 14, siya nga inyong ikauban, nga mao ang Espiritu Santo, nga ipadala sa Amahan, sa akong ngalan. Kinsay mo padala? Amahan. Asa i-address? Sa anak. Unsay ipadala? Espiritu Santo. Nakuha na ito din. So, silang kining tulo, nagkakaoy na wala rin nagdibate. Now, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. O sa itong Juan 1:1, sa sinugdan o ang pulong. Ang pulong, ugan sa Diyos o ang pulong Diyos. Si Jesus mo ang pulong, di ba? O yamatod pa niya nini ang Espiritu Santo mupahinumdum sa tanang pulong. Amen? Munang dili rason sa Kristohanon nga moingon, di magkukong kabalong mo, ukay ang Bible. Pastor, kay limtanon bukay ko. Masay wala na yan. Kamoy gaingon, ha? Diba? Kaya ano, kung nga kay Espiritu Santo, na ay mapahinumdum ni mo sa tanan nga ako, isulti kaninyo. Dili dahil, nakayumdum sa versikulo, not by might, nor by power, but by the Spirit of God. Dili pinagi sa imong kusog, dili pinagi sa imong gahom, dili pinagi sa Espiritu sa Diyos. Ang Kristohanong kinabuhi, una sa tanan, kinahanglan makabalo ka, ang importante nga imuhang yung hibaluan, o ni, amin ninyo mga Kristiyano, o gabi. Kinahanglan makabalutan Kristohanon, o ni. Kung sa ta, mga spiritual nga, mga espirituhanon ba? Kay karon sa atong panahon, ako ipasabot ninyo, ato na balikan sa ipart na gamay. We are so kanang adlaw i-influence ta sa ginatawag nga kani mo? Wrong spelling. Sorry. Kani kini nga word. Sorry? 1, 2, 3, basa.
Oh, isa mo na, kanang nahuman na? Pastor, nahuman na, humanistic na. Humanistic, okay? Humanistic. From the word human. Kung sa maning, ang ituuhan ani nga everything na nahitabo sa imong palibot is physical and natural. Eh? Sakitan ka ulo. Kana kayo ni inom kung bugnaw. Sa wala ka kayo ng bugnaw. Okay. Humanistic na nga idea. Butang ka lang. Nagkagubot kung maayo ang simbahan. Kay usap mo ng simbahan natin nga puro bang puna mga salakton sila diha. Diha lagi ka punto ba? Nakuha na to ang punto ani? Pero ang Biblia nag-ingon sa ubang kumasayog Episo 6:12 sa Episo ng we are not wrestling against flesh and blood. Di ba? Palibro ko. Kaya wala kita makikaway batong sa unod o sa dugo o unod, kundi sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Kita rin na? Naay unas na sa? Naay away. Wa kita, apa ng atong pakigaway, dili pinaagi o dugo o unod. Kasi mo sa ani. Ang atong pakig-away isip mga Kristohano, dili pinaagi konsilyo o kusog. Amen? Dili pahaitay o espada o dili padagko ay braso. Kaya to? Apan ang atong pakig-away, matod pa, batok sa espirituhanong gahom diha sa kalangitan, mga pangulo, mga anaas gahom o daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kalignet. Kinahanglan ang Kristohanon makasabot nga naata sa usa ka espirituhanon nga pakig-away kay ang mga Kristohanon dili lang dugo o unod. Amen? Ang mga Kristohanon dili lang kani, dili lang kana, na kay spirit. Amen? So now, na kay pakig-away, ang gitawag og espirituhanong pakig-away against principalities and powers of the air. Matod pa niya, nani ba? Nani o? Kung ginani ba? Marami yun nani. So kung naadire, mo ni ginatawag na kalibutan. Saan eh? Okay. Dili square ang kalibutan, ha? Pero square mo na to. Napuli ginatawag ka espirituhano. Hindi sa'yo na nila kami. Nalapaw. Kalibutan. Karon, mutukan sa dili, nagpuyo kaning duha kada adlaw. Natural nga kalibutan o espirituhanon nga kalibutan. Ang natural nga kalibutan mo nimo makita. Paano to? Ang espirituhanong kalibutan na agi hapon matag-adlaw, sumala sa itong bibasa kaniya, ang problema lang, hindi mo makita. Isa nakakita ang demonyo. Tanawa na ng tapat mo. Dili na mauha. Anghel na anghel. Wala. Kisa nakakita ang daotang espiritu. Tamo noon, nanasuglan ang daotang espiritu. Diba? Pero kinagta ng Ginoon mo eh. Diba? Nagpakita mo kami. Sige galing ka kanungon sa TV, karayang mga libang sa liba. Di ba? Tinoon na, we are born into this into this world, but the truth is, na ay espirituhan ng kalibutan, na apoy natural na kalibutan. Ang problema karon kay giedukar ta sa natural na kalibutan. Wala ta tukloyan ng espirituhan ng kalibutan. So dili ang pag-edukar nila diri sa tuwa, siyempre, mo na ginatawag na humanistic view of things. Kinahanglan nga,
Estudyohanin mo kung, kana, there is natural nga kalibutan. Kana, kay, nagkagubot na ilang pamilya, tungod mo na sa ginaiya ng tawhana. Irtin mo na sa labtungon kay ginaiya. So, ang iyang view, physical o natural. Pero diris mga Kristohanon, kung nagkagubot na gani ilang pamilya, maminaw na siya sa iyang espiritu, o mutang na siya dito sa balaang espiritu, o mangayo na siya diya kung saan niya pagdil. Kaya dito na siya sa usa ka espirituhanon nga, pakiguba. Nakuha na ito ang puto? Nga nung isa-interact ng taliha? Isa-interact ta kay importante yun eh. Amen? So karon kinahanglan nga espirituhanon ta, dili lang ta natural kundi mga espirituhanon ta nga klase sa mga tao. Ako i-prove ninyo nga espirituhanon sa ning mga Pilipino. Sa una si Lolo, sa dili pa mo ani, manawag pa sa mga Tagalugar. Kay mao mo nagbantay sa iyang mga humayan. Mo nang magluto siya, dili niya butangan ng kasi. Unya, iyang tawgon, dali na mo, mga taga-kasatpan, mga taga-amihanan, dali na mo, mga bisa ka sa tawgon niya. Dayon, ang kahuman, usa pa niya kaunon, katong iyahang giharang. Tinood na. Espirituhanon ng mga, sa atong mga katigulangan, na espirituhanon na ta. Yan. Pag-abot sa edukasyon, nalintad ang katong spirituality. Ang problema lang, katong spirituality, dili po insakto, wag po na mao, di ba? Dili biblikal. Now, pag-abot karon sa edukasyon, gi-edukar na ta, unang ang mga insekto, ato walang isprihan. Di ba? Nga naman, naka-eskwela ng mga agriculture. Anidag ko kayo gani, isprira. Kaya tungod niya na, ang imong huna-huna, wala na kanini huna-huna sa mga espiritu, anong butang? Muna ginikagubot sa iyong pamilya, kung bata, buliyagon, di kayo, ay mong tanaw, kinaiya rin sa iyong bata ang buliyagon. Wala na kanilingi, pero likod pa, nga na ay espirituhanon nga atake, nga diin, ki-impluensyahan ang iyong anak, karong magsilig pa mo yan. Diba? Nakuha na ito ang puntuan eh? Tanawa na yung tapanin ng buliyagon, bata. Iampo, inaiampo, usga na iampo. Now, atong kanaw din kay isa ng Espiritu Santo na nakasam na niya. Karon pa ko nagka-realize na asam na niya kung inyong siya Pino, pero di gini mo manong kalauna. Pero okay na niya. Talang sarap dita kung muwala yung gabot kalauna. Now, Christians have adapted to the humanistic view that all things and events are physical and natural, seeing things on the surface only. Tanaw na ito, maulihan. Wala kay kaning syudad sa Duwagiti, kabalukan ang nagkakarapili tayo. Ay, ang mga namunok manggol, mauni, mauna. Ano ba? Di ako takutong. Wala ka nakakita sa iyong responsibilidad, iisip Kristohanon, nga ikaw ang mustan sa dakog mo, pray nga, Lord, ang imong kakaroon mo, hari ng syudara. Diba? Nakuha na ito ang punto, kay Espirituhanon mo ta. Subalik ta karon. Ang Espiritu Santo, gisaad. Ingay mo tapat, gisaad. Ang pangutana, natuman na ba ang saad o wala pa? Natuman na. Sige, natuman na. Padayon ta karon dagko sa Buhat, Kapitulo 1, kung sa to, na ay gisaad. Balik na, iba akong nire-write ha? Dayon, sa sunod, ipahula. Dayon, kung sa to, ikon sa, kabalo mo kung saan na sa English, katatong basa tingin ka ho. Kaniyo? Sa English, lami kayo yun. Tingnan to, Lord with. Kanawa sa pagkunak pa rin sa English niya. Strong. Muna sa English, kanang ningon yan ang kunsaran o kahong ikan sa taas. Sa English, ningon clothed with power from on high. Kung saan clothed with power? Suluban kagahong ba? Suluban kagahong. Dagan kayo mo apil og mga grupo sa mga taga-bukid na
mga diyam-diyam, mga gahom-gahom, kung sa panihang kay, makaangkon sila gahom. Pero ang tinuod nga Kristohanon, wag ni Kristohan mo'y gahom. Ano mamudili ko din sila? Ay, pagina na yung tapat, pawiran ti karon. Dahil na mo na. Dahil na, hindi na mo. Now, but the Bible said that until you are clothed with power, dito sa 40 plus kapit. Dito sa 49 ko to? 48 ko to? Ayaw. Ano ba to? Kasi, gara. In good, nilari sa King James, sa New King James is clothed with power from on high. Sunuban kagahom gigikan sa kainasan. Hulang lang. Kabalo mo, asa na natuman. Now, kinsay ka sulat sa libro ni Lucas, eh? Kinsay ka sulat, eh? Si Lucas ko na. Ano sa? Ayaw mo panata kayo ba kasi hindi mo basa Bible, no? So, yan. Kasunod, kinsay ka sulat sa libro sa buhat. Sir? Lucas Gapon. Okay, si Lucas Gapon eh. Kaning buhat. Kaning buhat na kining Acts is, paano nyo tani? Lucas part 2. Part 2 na sa Lucas. Si Lucas Gapon yung kasulat ana. Now, sa last chapter dito sa Luke chapter 44, nag-isgot siya na hulat kay sunuban mo gahom, di ba? Tanaw na to ang Acts chapter 1 verse 8. Oh. So, sa pa ni Luke part 2, 24 na, pag-abot sa buhat, chapter 1, sunod ra, usap ka chapter ang ligas. Ang sa ingon sa Acts 1:8, but you shall receive power. Sa kapoy malawa? You shall receive power when the Holy Spirit is come upon you, and you shall be my witnesses, both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and unto the uttermost part of the earth. Now, atong tanawon ni, isaad ang Espiritu Santo ipahulat kay sunuban mo gahom. Pag-abot sa buhat o noonso, makadawat mo gahom sa liyan mo kunsad ang Espiritu Santo ninyo. Malagag, anong ang mga Christian may gahom? Kamalagag gusto ba? Kung sa'yo ba gano'ng may gahom kay? Ha? Kusga ninyo. Ano sa? Wala. Sa rin. Okay, may mga inikonsat na kadawat kagahom, di ba? So now, bakit ba nila inikonsat na kadawat kagahom, o yung kadawat gahuma, makaunsabi mo, when you receive power sa Acts 1:8, balik nito, Pastor. Inidawat na ni mo sa gahom, saan ito ba? You shall be my basada ninyo namin? Mabalaan na ginato ni Ron. Dire na ginato ni Matino. Gitagaan kagahom sa Ginoo, dili lamang ka ng Luke 10:19 na you will tread upon imong tumba na mga liyo, mga scorpion, dili ka mausukainom ka, makahinom, dili ka madaot. Dili lang ka na nagahom. Ang iyaha, ang purpose sa gahom is so that you will be my, unsa? Witnesses. Mutana ko. Isa'y nakasulay ninyo na yung apel o hearing sa kaso. Ha? So, inig-hearing sa kaso, unsay naamin to? Judge. Dayon? Ha? Witness. Dayon? Dayon. Na-witness na boy? Accuse. Okay. So, witness, naay saksi, naay judge, naay akusado. O sa himuon sa witness, mayon ang witness, senior juez. Kita yun sa akong duha ka mata, nga kanang akusado, mao'y nibuhat sa maong krimen. Diba?
ka-witness. Unya, pagingon, witness siya, unya, pasigar siya, matahantod na human ang kanikuan. Kaso, nabay witness yung nana? Nga, witness nga, napasigar ang mata? Wala. Panawa ng tapat ni mo, kumusta yung mata? Can you imagine? Witness niya, kasigar ang mata, di rin kita siya pwedeng mahimong witness, di ba? Marunong hindi ko maayo. Marunong ka sa ipahingon? Di ba? Kay witness man ka, kinahanglan mo sulti jud ka. Amen? Now, karon, ingon si Jesus, you will receive power and you will be my witness. Kita, ni mo na, dilira na si pastor witness. Amen? Witness mo na, inahin mo tapat witness na ka. Kung bitaw ng salayang grupo, kitawag nila na ilang grupo, Jehovah's Witness. Nga witness sila ni Jesus. Ni Jehovah. O ya, sa ato kumusta man ang atong witness? Ina ko na tapat, kumusta man? Ako mo pa sa ato, na anong importante kayo ni. Importante kayo ang Espiritu Santo kay mao mo ni ang gahom, di ba? Okay? Di ba? Ang Espiritu Santo mao ni ang nagahatag og gahom, power. Igabot mo siyang power aron ang iyang mga witness dili mga talawan. Ako ipakita ninyo, og talawan ba ning mga sinaunang disciple? Yun sa paglansang si Jesus sa cross, okay? Cross na, di ba? Atong driver ng ulo ni Jesus. Dahil niyang liog, dahil niyang lawas, dahil niyang tiil. Kaya dito. Di ba? Dahil niyang kamot. Kuya, Jesus, ilansan din mo kayo. Di ba? Nagkagas-agas niyang dugo, rin. Atong tanawon si Pedro. Tama, mga mas drawing. 3D kayo? Ito, ay mong kabalakan. 3D kayo na. Kung sa'yo nakita mo, Pedro, si Pedro nga, tinunod ni Jesus, kung sa'yo nakita mo niya, kapano ba mo? Ipapili si Pedro, kailan si Pedro. Gusto man, pagtuon mo ni Jesus, imong taligdan mo, uwi ka. Di mo taligdan, patay ka. Patay kang Pedro ka. Wala hindi nagiging maubahan ni Pedro. Wala mo kung sa'yo nakita mo, kung sa'yo tubag ni Pedro. Yes, Pedro, patay kung patay. Agilan sa si Pedro. Atong unang ulo ni Pedro. Drawing. Ingon na mga, sige, lansan na sa cross. Reklamo si Pedro, yes, Pedro. Ayaw kong ilansan. Parehas akong Ginoo. Dili ko takos na patyod na parehas akong Ginoo. Ilansan ko. Ang ulo ni Pedro na Diog ni Pedro, lawas ni Pedro, tiil ni Pedro. Cross ni Pedro. Kamot ni Pedro. Dire diog bukang cross. Tiluya ni Pedro. Ang dugo ni Pedro, kuan. Nagasagans. Di ba? Pinabaliktad ka Pedro, katama ba no? Kasahan ninyo na martyrdom sa mga apostoles, di ba kay si Pedro nagpalansang, gipatay, tungod sa iyang pagtuo sa Mesiyas, nga wala na rin sa nagpalansang parehas Ginoo, kaya hindi siya takos, nagpabaliktad siya lansang. Ginoo na. Nga ato atong pagpang-witness, hindi mo magdalat ang Biblia, nakawala ka sa taon-taon, bro, hablok mo ka. Sa mga kagiling mga young people. Sino ang Bible? Uy, hablok, hindi mo niyo pagkaan ang Bible mo. Post ka na ay pang Ginoo sa imong Facebook. Tawon. Nani na kalaghan ng likes 2 likes. Yan usahay. Imong gipost ron. I-post nimo. Pang Ginoo. Unya, naana nito sa tapat sa ano ito? 1 day ako. Unya, dire, ano ra? 1 life.
Pero, yung ating i-post, yung ane, yung anak, balot kay Pulo, anak ito, anak, takas kay Pulong, kami kay Smile, anak ito, tsaka kay Pulo, anak ito, anak na mo nito, utang na mo nito sa inyong maite. 1 minute pa gani. Grabe. 100 reactions na tayo. Grabe. Pero versikulo? One life. Naanghimos mga Kristohanon? Atong wala na pagsaran ng gaho? Yung amin na itermin i-post. Di na mo post o Panginoon kay mahandok man. Inay mong tapat ang-post. Kadaan lang kung mga tao sige gana ito silpon, no? Wala mo kita na, mga patanon, mga tigulang, nga ay ngipon, walay ngipon, ay buhok, walay buhok. Di ba? Kadaan na, sige na gana dito. Ay, hindi tanawa si naiskutan na na? Ano yun? Pero mga itong tanawin, ingat namin nila, sa unang inang pagpalwintis pa rin, isura ba yung ayaw? Sige pa silang panugto. Pagkuwaron, imong arera o. Na ay versikulo, imong i-copy, i-press imong dugay, ngayon, magawas na itong select all, copy, dahil imong dalon sa messenger, o na imong ipang-send ito, mga versikulo. Ito, ano? Problema po kayo. Sige, ng versikulo niya. Ang batasa, hindi din ito iro. May problema ko. Itaw sa pagkaitabuhan natin, ang imong batasa, iyon ang pong hinahinay mo. Inagsurindir mo nito sa iro, Lord, hindi batasa na ko, Lord. Ipagkawa na po ni sa iro, itaw, Lord. Hindi na po ni batasa na din ang makawiro. Diba? Okay. Magpadayon na magigala din yung matao, pero hindi po ka maghinahinay yung pang-witness, bisan sa imo na lang Facebook. Inay mo tapat, may motor. Diba? Pero kung natong tanawon, tinoon ba yan eh? Ang purpose sa Espiritu Santo nga nung gipadala niya, una sa tanan sa unang adlaw, yan ang instruction niya dito is, so you will receive power so that you will be my witnesses. Dili pwede nga, ako na ang gaw. Hindi mo na akong ihatap. Dili naman na. Kadang gahong nga, unang gahong nga, makapaisog ni mo nga. Praise the Lord sa mga nikuyok na ito atong niyang permis. Wali pa rito sa pauna ito. Siguro yung binaw. Palikog-likog ka rin mo ba? Pero napoy yung ba ni Hunong dito sa pan? Nagmotor na, nagpahungan din po. Nakalong din po naminaw. Yan, usar ko, ingon mo na Biblia, usar talang rin mabalik sa Ginoo. Grabing sadya sa langit. Mga anghel na nagsadya, di ba? Kung pagkakabalo, kasi atong gabi una, na ay naghinulsol ato pag-awon sa ilaha. Kay, nakadungog na yung nagwali. Putot. Diba? So kung natin tanawon, kining paghatag nato sa pag-close ni mo power, aron ka mahimong witness sa Ginoo. Amen? Ikaduha, sikan talagang di ka mahilo, paakon kang bitin, sama ni Pablo, makahilong bitin, ang bitin mo ni imo-lingo ning bitin. Nausap to kung napaakan, di pagka, di man madutlan o gahong, di man madutlan, grabe man gahong, iluod din bitin. Diba? Yung ana ba, kung natong tanawin, ikaduha naman na. Ang nabiruan yun nga purpose sa Holy Spirit aron ang mga kaanakan sa Ginoo. Kabalo nga, mo witness. Amen. Inay mong tapat, sugod na tawag niya, ha? Alam mo, amigo na kong pastor, may comment siya, pray. Naahon niya kay Walihan, Frederico ako, sa mga natin. Ako na itong bitando. Ito na puta dito, magwali na puta. Yan. Ako na ipasa-pasa. Sunod wali din, ako na ako. Ako na pong ipasa ni Saman. Arbil! Daming! Sila na
pasahan mo. Di ba? Di ay makita itong kaisok. Gaman mo na yaman nili. Ay, pasa na kami nga ito ni Jiboy. Kaya nga, ano man yung grupo man sa mga bataan, ay, wala, nakabalo. Inig-abong dito sa katapusan mga kapanahonan, ingon ang Biblia na ang bahagi sa taong daw tagitagana sa mga matanong. Di ba? Basta dahil lang mga daotan ng tingin mo bahagi ka ng daghana. Kaya kung magtinaron ka, girinir ka sa Ginoo, gitapok ka niya kay transfer na niya ni mo. Tanawan ng Biblia, kay the wealth of the wicked is laid up for the righteous. Di ba? Kunya mo pag ilang Ginoo nga, ang kining kadako ba gihatag sa Ginoo nimo? Walay pakapin ka doon. O di pa ka lang ni ana. So kung atong tanawon dire, ang kining pag-witness, ang purpose with Holy Spirit is so that we will be a witness. Amen? Gamhan taniya. Kaya imagine, kung sa New Testament wala pa Jesus, nanay kaisok ng mga tinunan? Pag-abot ni Jesus dire, na siya'y dipili nga 12. Diba? Mangutana ko, walay leader nga si Jesus. Na kay kaisog ng 12? Wala. Wala yun. Wala man sila kuyog. Nakuha na to? Pagbalik ni Jesus, yung sabi ko na kubyaan ngayon ng tuwapos, ako mismo ang magpadala sa gisaad sa mahandihan ninyo. Ipadala na ko, pinagi sa kungalan. Munang pagkayag ni Jesus sa asal Luke 24, iya ko dahil hindi padala ang Espiritu Santo sa Acts chapter 1. Nakuha na to? O kabalo ka, muni kamatuuran o. Ang kamatuuran mo, ni. Ako na ni. Ilaso na? Kita na ko ninyo. Liyo ko, butang sa Acts chapter 2 diha, Pastor. Sabi ko sa uno. Now, sa buhat, Acts chapter 2, mauni ang pagbubo sa Espiritu Santo. And when the day of Pentecost was now come, they were all together in one place. And suddenly there came from heaven a sound of the rushing mighty wind. Yan, stop. Sa diyan, adlaw sa Pentecostes, pista na sa Pentecostes. Sa diyan nga, nagtigom sila sa usa ka lawak, nag-prayer meeting dito sa tinatawag na Aperon, kining 120 ka mga tinunaan. Samtang naglingkod sila, ano na sila yung nadungog nga usa ka sound from heaven nga mura o usa ka kusog kayong nahunog sa hangin. Notably, and it filled the house where they were sitting. Unya, sunod sa 3. And there appeared unto them tongues parting asunder, like as of fire, and it sat upon each one of them. Sa kalitan na inipakita ng murag kalayo, pero ang purma murag dila. Unya, nanungtong sa ilang tagsa-tagsa. Unya, tanawa. And they were filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit give them utterance. Napuno sila sa Espiritu Santo, Acts chapter 2, nanulti sila laing mga pinulungan, di sila kasabot, as the Spirit gave them utterance. Ang Espiritu Santo mo inihatag nila, ig susulte, utterance, ig susulte.